Good morning ninjong tanan. Welcome sa daily vlog. Mamaho day taninjo ang sudan piniritong pautput. Paborito man inahang pautput. Bisa grabe ni kabagkagan ganahan jud ning pautput labi na bitaw og ngani pritohon ja. Pwede pag isugba bisag ununan, bisag sabon, bisag unsa basta kay pautput ganahan jud ko. Pagtungtong og 3 months ang tijan mo man hinog ning samot taghang morning sickness. Hatdan ra ko undoy pagkaan dari kay og mato ko kusina ja og ting-uwan maghitak man gud adto kay masudlan magtubig. Human og kaon, inam na pud sa atong vitamins para sa atong Ninja Turtle. Anja part na dinis ang morning routine ning Darna. Ninja Turtle siya tang itawag sa tang baby karon kay pamantay name kay pamantay kay babon sa niya baji banig laki. Hey guys, good morning. Bisis ka sa tago sa. Uy, mga bata ko nung musimba. Okay. Tita. Thank you kadyo ni Ma'am Cathy Fiddler. Originally from Baybaylite, living now sa Vienna, Austria, Europe. Sa ijang mga ginikanan da sa Leyte, sa ijang family. O sa ijang duha ka anak. So thank you kaayo ma'am. So galuto sa charari guys, itlog para ipamahaw ni Ja. Mukhaon mapug ko. Mutungtong na just lingkuranan kay gamang kusina na punos umigas kay nalagi magbaha-baha og muuwan. Hugaw lagi kadyo pero gamay antos na raman. Kay buntis malagi ko ron di ko pwedeng malasado nga itlog kinahanglan lutoon jud taman. Oh, ingan ni kanang luto jud si Ja. Pero di ko ganhag tortilyason. Gisuot na po na saninang balik-balik. Balag puuan mo rin ang sanina kay ganahan man jud ko dahil naghanam ta kog sanina. Kare man diyang ganahan. Hubo na hanap pang palabhan ni undo kay hanap pang isuot ini kama. Bahala mo diha basta kay ganahan ko dani. Tanawan ninyo guys, di ako dari pasyon. Mga hilaw ni si Jack kay nahurot na maghinog kay sige makog pangadyo pero okay ra kay hamang tanugan. Si Aisa may gadada ni gikag maribuhok. Gikan ni tinanom ni Mama Julie. Agahe anggi patubo nga gikak hamas manok. Di aday darig lotion ganang lotion ko ganina kay grabing kadry agahang tiil. Samot man nung kadry karong buntis na ko. Hamang gi-search okay ra man kuno ni gamiton sa buntis. So available gihapon gyud sa gatang mga perfume na gihapon sa Shopee. Dun na laman ni ginagmay pero kanunay. Wa gihapon mo taas agad ang presyo bisag nagtaas na sila tanan 250 gihapon. By the way guys, kinamdam mo sang kuko nga namatay tanawan ninyo ning tubo na pud si Jan ja agahara jang gitambo-tambo dani kare ra gad jang hydrogen peroxide. Na dali ra jan ning tubo abi gadi kugwa na ni pag-asa. Grabe undoy gipang balandra magsinsiyo da ari og gadi pusa. By the way guys, mao ni mga award ni undoy sa una sa ulitaw pa si Ja. Actually daghan ni kaadyo labi na katong soccer player pa si Jan nga lupad mangud sa Bagyo mao na laman ni nabilin nagijan na laman ning mga kanang trail bitaw. Aguna jud ni Ja nga sport kuan soccer ja pagkahuman basketball ja mamanto na injury naman si Ja ning balhin na pud si Ja og kaning motor pero ana ra sila mga lisod-lisod bitaw nga dandi sila sa highway kay delikado man ning highway mo na ijahang mga award mga trophy nga na mao na raman taw ni nabilin ja alam ang gitaguan adto na naman ba na remembrance ba mao ni hanggi inom nga prenatal multivitamin. Salamat taon ka ados naghatag daan ni daghan patay grasya maabot nimo. Hello everybody! Kaya waman tayo lingaw karon kaya di man ko pwede maglihik-lihik gusto ta ko magluto-luto dadto unsa. Di man ko pwede magbarog bitaw magprulong magtutuwa di nga na di pwede kay mahadlit bitaw ko gunig nga mag-bleeding ko nga na makulbaan ko. Mao na nga likod-likod ta sa istorya ra ta so daghan magud tay mga bagong subscribers nga wa pa bitaw sila ka hibaw gansay kanang tungdagan bitaw sa una sa wa pa Miss Undoy hangtod nga kami na Undoy nga kay mga bago lagi natong subscribers kay katong time nga hanggi sugot si Undoy gamay pa man mo na pamos mga 30,000 so karon kay 130 kapin so nanay mga 100,000 nga bag-o nga wa na sila kahibaw. So ako guys wa po ko magdahom nga si Undoy dayahang mabana kay daghan na ko'y lugar nga naadtuan daghan na libot-libot na pud dinhan ng Pilipinas pud gamay murag dari na lamang kus dali ra mas Mindanao may murag wa po kaadyo malagpot pero mostly sa mga part sa Visayas nakasuroy na ko sa Luzon pud ja daghan ko'y na-meet na nga mga tao pero ningan jud ko di magyapon ko sa Alicia na minjo wala makapangutan na bitaw ta pero makaingan jud ko nga grabe jud ay pagampo motuod jud ko pagampo kay biskan ako mismo sa nagkaila mida ng Undoy wa jud sa ahang utok wa jud ning santop sang utok nga bisan na laman og asjang amiguhon tenged kay di ko ganahan ni ja kay arang itema bulingon nga na lagi yan ja hanggi judge sa daan bitaw ni ko sas tawhana arang bugod na kay gijang motor diti arang kaliwaros mo agi bagpa ingana pud ja magputput ngana na adik man ang laki ha so jud jang gi-judge og taman 2017 mao pa intay pagkaila na mudana so bisag taga Alicia ko si ja pud taga Alicia wa jud mi dana mag-ila bisan pagpareho mag-eskwelahan wa jud kita na ni ja dahara jud ko nakakita ni ja katong 2017 nga nag-hike mi sa Panoramic Park nga kauban man ni jang manghud amigo man mi jang manghud ni smile ko jamon mo to nakakita ako ni ja
Ag siya puding tanaw pud na sa karon tuning ad na siya na sa Facebook. Friend na miss Facebook, ja ako kay negosyante malay ko dato tengura. Han kog naay mo ad na nga mga tawo kay syempre hang offeran sa negosyo karon kay ning chat man na hi ma'am, mama man na di hang gi-chatan, di hang gi-offeran. Ug wa jud ko ma-failed kay ning join siya ang negosyo. Tinga ako dato ni ja kay pakitang gilas pagawas dadto sa jang kwarta ning join siya na hangtod nga na kuana may business partner may pero din jud may mag-istorya og gawas sa negosyo aga mo jang istorya about sa negosyo kaya ako rato grabe jud hang buangan nato sa panahon sa negosyo nato nga wa jud ko naganahan nato mga bisagan sa nga nabasa na tawag ang na kani offeran jud ni na inga na naganganahan na so wa jud ko naganahan nga mahimong friend wa hangtod nga abot og 2018 ning uli naman ko dari tingan ako ni ja kay magsige na maglabay-labay kay mamalit man na sila bagaw magkili magkuha na ba ka na bang murabag magpapansin na ba hantod nga nagsige na siya og kanang hatod-hatod og mga pagkain sa bahay tingan ako maitok pa jud ko ja lagi ko moangay kay pengtan ko nga na labi nagwa ko moangay kay murag hilasan ko ba gilasan ka jud ko ja syempre siya kay ara man ka hingamiguhon na siya sa ginikanan tinga ako na niya kay maawawon man na siya karon pa ko niya naka discover nga maawawon siya nga kami na ba nag-asawa na pero sa una natinga ako abi ko baga si Jagnaong pero nagpabaga ra ko ni Jagnaong kay aro lamang makasud ko na siya sa ang kinabuhi ang pagagnaong medyo kumuangay ni Undoy pero dato dang times sige na dai si Jagampo nga matagad si Janahay nga na si makubalik-balik sa Manila datong time ma'am uli ko tag 3 months ko dari jang bayad na pukus Manila kay magsige mo kog atang sa una kanang piso ra bitaw agang bayaran kay 200 raman ja basta piso sale makabayad gyapon kay 200 kana may processing fee ja mao to nga sige uli-uli nga hangtod nga wa na ko nakabantay nga amigo na dai mi kay na may time nga masige sa gato schedule sa gato sa og di sa madto mi ko was Undoy mo nga na naman ko ja naka-realize ko la ano ba nangita naman ko ni ja siguro guys agwa na laman ni ja na hatod sa bay begas tanan name it gikan sa sapa gikan sa mga mananap nga naas dagat magdana jag pantat bisag unsab isdang dagke prutas ang naghana kadyon ja grabe na gid mga effort ija jud kong gi friends ko ni jag maadyo ba kay bawo man si jang di jud ko moangay ni ja ija jud kong gi amigo daan patigang maginikanan pero ija jang unang na close ang ginikanan ja ako datong time sa time nga close na sila ang ginikanan nagakong hilaran pa ko ni ja magsiko bagot-bot sa tinod laman kasab-an kong tatay ingnan kong tatay ikaw para may tamajan ka imo gadyan nang mabana mao dyan na ingon ni tatay na imo gadyan nang mabana aga ko pud pasuka-suka pug ko ha luod-luod jarayak ngina nga na pug ko kay syempre aghang mga friend datong time mga putiin ja mga sa syudad ngana ja kay 16 pa ko dito na sa Manila so naanad jud ko dito syudad ug mga kanang hinluon jud porma ba pang syudad porma ja mga kasagaran di pud tanan ha kasagaran ulit tawo dari bukid kay mga luodson pug porma kay ag mga trabaho lagi dari kay pang bukid pud bugat pud wala ko kabantay nga mahimo namin close hangtod nga day time nga inglakaw naman siya tinga naman ko kay wa naman wato ingon naman siya nga mularga naman sa Manila kay eskwela na siya eskwela sa atos Laguna ja tinga man ko na kay mura man kong nahimo man kong masulubon nakahilak lagi ko natinga ko nihila ko ja dito tayong time nga sige jag effort na nga na develop na de ko dato ni ja mura lang mag di na dawaten ba arang i-deny saan ko galingan kay di mo gana sa jang porma nga itemen nga na kay murag hajang gikuan daghang standard ba murag harang gi halamang gi limud ba nga nga term ja mao na to paglarga sa Laguna ara man jang lain na sang gibati ara man jang mingawa na buang naman siguro ko nga na nagilumay ko ni jang giprangkahan uy buang nga kay mo ba kung gilumay ingon sa katawa si Jawa ko nang lumay nimo nagampur ako datong time hanad sa gila-ila og maadyo kay katong sige jag adto to pay wa man jud ko salig ni ja kay aghang tan-aw ni ja adik man bogoy nga na kay porma lagi arang iteman ja ag motor mag puot-puot nga kusag magpadagan nga na adik din ja katong time nga murag gimingaw ni ja adto si jang gila-ila og tama na ngutan ako iga na ja na discover na nga maadyo man dai si ja wa pa jud si JBCU ja mao to nga murag niko ha sa jeep hang pag-judge ni Jali man ka duha pod gud si katuig duha gud pod sa katuig ang inantos limang ka og manglaag mi sa una uban gud tanan hang mga alipore sila tire sila igsuon ug asag laag maluoy lay ko ni kay daghan bitaw si Jay asikasuhon bisag ingato bisag azang gilisid-lisod
wa jud ni surrender ja atong time nga kanang manglaag mi nga na magmotor mi di jud ko mosunod ni jag sakay pauwahi jud ko kay di jud ko gusto magpadaon ni ja nga na jud ko kamaldita daghan jud ko gipangbuhat dana ni ja nga maluoy ko na ni ja dagan ito time nga marag nihilak na siguro to si ja kay arang mautag ang istorya ba aga ra jang masulti ug kamo jud di ay itadhana kamo ga jud di ay kay natingara man jud tong time nga nawa si Jawa na mag-adtos bay kining larga na di ay ara jang sakita sang dagan gimingaw jud ko ni jag maajo ja nakaingan jud ko hala no ara man dayng mingawag wa si ja lubog diha pa si ja rang gidagdaog so mo na to nag COVID ni uli man jag 2020 June aginan bahala na og di mi dato basta kay agahang mabana is buutan nga kanang nay mahadlokon sa Ginoo nga na joy hang mindset atong time kay gikan naman ko dito na sakit so wala ko ikapanghambog sa kagalingan nagkigkig na ko sa mga to ba nakurat sila kay agang vlog 2020 man to March man to murag ning viral tinga sila kay abi nila og nakauyab ko dajon kay before pa ko nag-vlog si Undoy sige na nagpanguyab so mo nga natinga sila kay pagka September 2020 nagisugot si Undoy natinga sila abi nila og harang kiuyab dajon nga na pero niagi pag duha ka tuig datong time man ingat jud ko nga tigawang na ra ba pug ko ang na gusto pug kog ma-settle down nga na natingara jud ko baka na twist na jud ang utok jud jud ko nakaigan nga mao na jud ni hang banahon nakaingan na jud ko sang banahon na jud ja pagka 2020 September man to uyab na mi ning pagka 2022 January nagpropose si Janahe hapit pud mo mga 1 year pud mi kapin nga uyab aya pud si Janahe nagpropose ja nagkadajon jud mi harang maingan mapasalamatan ko sa Ginoo kay pagkakaron pinangga kadyo ko ni ja pero Ginoo ra man gyapon na side og hangtod kanusa pinangga ko ja yati man jud ni ja nalipay pug ko sa jay bisyo kanang si Jabe to pinagtabang na nga mapadaog ko sa Ginoo mo nga hara jang maingan ni jud girls pareha na he ako pinangga pa jud ko sa Ginoo kay bisag unsa ko kapanuway sa mga laki kay mamili malay ko gwapo ja mamili jud ko pirangga gyapon ko kay wag gyapon ko gihatag sa laki nga kanang dautan baka ingon ko bisag itumon si Undoy pero putig kasing-kasing mo dani hang linya kay night time mag-away man jud mi kay na malagi time nga mag-abot jud man kapangut tong una namang away kanang murag tong una namang away murag worse jud to kay niabot jud sa time nga nanudyo na ko nga na so ug mag-away mi maluoy ko ni ja kay ako manggaji murag manudyo nga di ko kapagang sa gagalingan ba pero hang giampo nga mawa pud na nga na kay grabe ra gazit pud hang isuga maluoy ko ni ja mari hang giampo lagi na nga ma okay ni nga ang batasan kay nalagi pukod pagkaisag jud ja napi katong away na may maluoy lamang ko pero ako pa mga jud pasaylo kay ako man si kay mo man jud ako gadzera ka grabe jud mga jud kog sorry ni jag una kay grabe man jud kong lain manudyo man jud ko ja man hang gilikadan karon nga mahitabo ja mo lagi to harang advice jud sa mga baji bahalag di dato injo mabana basta kay kamo upod mo trabaho kanang di pud ning gara katapuan inja usapod kanang naji kahadlok sa Ginoo number 1 jud na kay og mahadlok sa Ginoo mahadlok man pud na og mo himog sa diha nimo kay bawo man nga Ginoo masuko so ja kanang kwarta kanang mga kayamanan pwede man nagma kuan ninjong duha magtinabangay mo pwede man injong ma accumulate ninjong duha sa minjuhang kaminjaan magtinabangay mo nga na ra man na nabita uban sa una maligja rag asin pero karon tag-ijahan nag mga establishment so nga na uban sa inyong teamwork mao nay makapalambo sa inyong pangita og sa inyong panag-uban parehas gayon ni tatay bahala kuno bungugon pero di po kog bungugon bahalag bungugon kuno basta kay di laman jud kuno nang garabing ka bisyoso mo jud nay giingon ni tatay giingnan ming tatay sa una sa mga daga pa nga bahala kuno bunggon mong bana adyo laman jud kuno nang bisyoso kay pag ingon ni magbisyoso but pasabot kanang mas piliin bitaw nilag bisyo kaysa nimo ay murag lisod gadyo na
di man sa ingon nga gi-judge nato sila, pero kita mga baji maingon man jud tag pait man jud kadyo para nato kung sak-an ulian ra ta sa tangbana, mulig hubog ja muli kadlawon na, di man na lami para nato ato man jud nang giampo. Pero sawa pa namin jud ampo naman jud mo pirmi sa katong namin jud na po ja ilang bana na mga binuhatan nga di maadyo iampo ra na kay Ginoo, kay mahila man ang Ginoo kasing-kasing basin og mahila magilang kasing-kasing ni Lord og ma twist agilang hina-hina